terrorism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, duha ka mga pulis Cagayan de Oro City sa Maran dihang gipamusil sa hostage taker sa ilang girespondihang hostage taking. Dakong bahin sa bukid sa Barangay Fatima, Paquibato District, Davao City, hingpit na nga nahugmak. Sa detalye sa atong mga balita, samaran ang duha ka mga pulis sa Cagayan de Oro City dihang miresponde kini sa usa ka hostage taking. Ang suspect mi hostage sa iyang kaugalingong inahan sa dihang mihimo og negosasyon ang duha ka mga pulis gipamusil hinuon kini sa hostage taker. Ani ang report ni Bobby Lagsa. Igo ka? Wala sabi na igo! Tapos sila ng duha kami miyembro sa Cagayan de Oro City Police Office din sa Cagayan de Oro City. Sa dihang may responde sila sa usa ka kaso sa hostage taking sa Burgos Mabini Street sa Barangay 13 Domingo sa hapon. Sa record sa kapulisan, napusilan sina Corporal J.N. Bondalan o Corporal Jasin Abisamis sa suspect na si Elmo Monteliano, 56 anyos, ulitaho o residente sa maong lugar. Sumala ni Senior Master Sergeant Ruben Galior. Naresponde ang kapulisan kay gihostage si Monteliano, ang iyang 84 anyos nga inahan nga si Azucena o doon na kini armas nga kalibre 38 nga pistula. Dugang ni Galior, miadto ang kapulisan kuyog ni Lieutenant Romeo Paro, Deputy Station Commander sa Divisoria Police Station, aron hinabiyon ang suspect o aron masulbad ang problema. Apan sa dihan nagpahigayon ang negosasyon, kalit kuno kani mibunat si Monteliano sa iyang armas o gipamusil sila Bundalan o Abisamis. Matod sa pamilya sa suspect, wala sila masayod asaligan ng pistola sa ilang kabanay o wala usab sila magdahom nga may tabo ang hostage taking kaya nagpa-deliver pa kini pagkaon sa usa ka food rider. Giandam na karon sa kapulisan ang kasong positive murder batok ang Elmo Monteliano. Bobby Lag sa Newsline Philippines sa Cagayan de Oro City. Stay safe. Nahurot na gyud og kadahili ang kalsada sa Purok Santa Maria, Barangay Fatima, Paquibato District, Davao City nga nagsumpay sa Barangay Dalagdag. Gikabalakan kini karon sa mga residente kay misaka na ang level sa tubig sa sapa sa Barangay Fatima human mitabon ang dakong bahin sa yuta ngadto sa sapa. Ani ang report. Ingon ani nakadako og kalapad sa yuta nga may dahili paingon sa sapa sa Purok Santa Maria, Barangay Fatima, Paquibato District, Davao City. Kay hingpit na nahugmak ang yuta kung asa nagsumpay ang sementadong kalsada padulong sa Barangay Dalagdag, Paquibato. Ang problema dito kay kining lubihan wala pa ba ang pundos tubig ani kay pitinakwas bunto naka kini buntura hotdo ni siya tubig diri ba. Sa miaging simana, nakankan pa lang ang yuta ug halos nagbitay na ang sementadong kalsada. Huwebes, Hulyo 14, 2022, nahugmak na gyud ang kalsada dala sa midahiling yuta. Karong adlaw, hingpit na gyud nga napahak ang dakong bukid. Kung asa, nagsubay na lang ang mga residente sa landslide area. Nang daginot pa og panghuha og lubi ang ubang residente aron dunay mapangwartahan. Mauning sapa sa una di nakaging tubig. Mulat. Ang pagdahili sa dakong bahin sa bukid resulta sa siging ulan. Nagbutang pagyud kini sa peligro kay ang yuta mitabon na sa sapa ug nagkataas ang level sa tubig. Busa nanawagan karon ang mga barangay official sa mga residente nga dublihon ang pag-amping aron malikay sa peligro. Daghang proyekto ang gibubo ni kanhi President Rodrigo Duterte sa Mindanao sa iyang paglingkod sa Malacañang. Gihatagan ni Duterte og importansya ang Mindanao tungod kay nasayod kini nga dugay ng uhaw sa kalambuan ang iyang iutang na tawhan. Apan sa iyang pagkanaog sa pwesto, daghan pa ang wala matuman ug usana niini ang Mindanao Railway nga adunay problema karon. Unsa na ba ang estado sa ginatawag nato nga Mindanao Railway? Ani ang special report.
kansilado. Mao kini ang tinuod nga estado sa dugay ng gibaniog nga Mindanao Railway Project ubos sa Build Project ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Mibuto ang balita sa dihang gianunsyo ni Undersecretary of Railways Cesar Chavez sa Department of Transportation kun DOTR. Matod ni Chavez, padayon pa nga gipangitaan og paagi ni Presidente Marcos ang loan sa Beijing og nang hinaot kini nga mahilot pa ang naisgutang kasabutan tungod kay walay kwarta ang gobyerno sa Pilipinas alang sa naisgutang proyekto. Ang loan agreement nga milambigit sa tulo ka proyekto nga gilangkuban sa China Exit Bank, usa ka bangko nga gipanag-ihan sa gobyerno sa China, nakansila kay wala kininaksyonan tungod sa gibutang ni kanhi Finance Secretary Carlos Dominguez nga sulat nga nagkanayon. Putting the application in suspended animation, instead canceled. Ang pondo alang sa proyekto ana-ana o kinimulang bigit sa musunod. Philippine National Railway Bicol Project, Subic Clark Railway Project o Mindanao Railway Project. Kining tulo ka proyekto ana-ana sa first phase. Buot pasabot nasugda na. Gisaysay ni Chavez nga ang naisgutang mga proyekto wala na aprobahan sa Chinese government. Gisumite na sa Philippine government ang proyekto niadtong 2021-2022. Matod ni Chavez, gisulatan sa Department of Finance ang China Exim Bank niadtong Mayo nga kung dili maproseso ang loans, una moabot ang katapusang adlaw sa Mayo, i-konsidera kining gi-withdraw o gi-oktaba. Ang first package sa PNR Bicol Project mibalor og 142 billion. Mao kini ang magsumpay sa Calamba sa Laguna paingon sa Daraga Albay nga dunay gitason nga 380 kilometer railway. Ang ikaduha, ang 50 billion nga Subic Clark Railway Project nga dunay gitason nga 71.13 kilometers nga mao'y mosumpay sa Subic Bay Free Port Zone o sa Clark Free Port Zone. Ug ang gikahinaman sa taga Mindanao, ang Mindanao Railway Project nga dunay kantidad nga 83 billion gilangkuban sa 102 ka kilometro nga Tagum Davao Digos nga ruta. Og maunta kini ang pinakauna nga railway sa tibuok Mindanao. Ang Mindanao Railway gilauman unta nga momeno sa biyahe gikan sa Digos, Davao del Sur paingon sa Tagum City, Davao del Norte ug gilauman unta nga mahuman sa tuig 2024 o tuig 2025. Sumala ni bagong Finance Secretary Benjamin Diokno, ilang giisudyuhan ug ilang giimbisigahan ang posibilidad kung pwede pa ba ipadayon ang naisgutang loan sa Republic of the Philippines o sa gobyerno sa China. Walay nasayod unsa man ang sunod panghitabo sa dagkong proyekto nga gidamgo sa taga Mindanao o gipaningkamutan ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Apan klaro kanatong tanan nga nag-ilaid ang ekonomiya sa tibuok kalibutan karong panahona. Gikan sa pag-antos tungod sa pandemya hangtod sa gubat sa Russia ug Ukraine. Edith Kaduayan, News 10 Philippines. Stay safe! Nakurat ang pamilya sa kanhi disc jockey sa Kidapawan City dihang napalgan kining wala na'y kinabuhi niadtong Sabado. Nadunggan pa sa pamilya nga nag-away kini sa uyab nga usa ka OFW una kini nakit ang patay. Sa Sarangani Island sa Davao Occidental, usa ang patay, usa ang samaran sa pagpamusil nga ginasubay pa sa mga pulis ang motibo sa krimen. Sa Davao City, minilyon nga kantidad sa smuggled nga sigarilyo ang naharang sa checkpoint sa Task Force Davao nga gikarga sa van. Duha ka mga suspect ang gidakop. Kiniugban pang mga police roundup pinagi sa report ni Rhea Monticalvo. Nagkadaiyang panghitabo ang mga nataho sa presinto sa kapulisan ni atong milabay nga mga adlaw. Ni atong Sabado, dito sa Kidapawan City, nakaplaga na lang sa iyang ginikanan ang kanhing disc jockey nga si DJ Romantico kun Joselito Taranza nga wala na'y kinabuhi sulod sa iyang kwarto human kini nagpakamatay.
Sumala sa pamilya sa biktima, nakadungog sila nga naglali si Joselito ug ang iyang OFW nga uyab sa ilang messenger video ug naglakbit kini nga magpakamatay kun buwagan. Apan naanan na kuno ang iyang pamilya nga makadungog ni ana nga pulong, mao kini ang iyang ilakbit panahon nga magbulag kini sa iyang milabay nga uyab. Wala nila damha nga maninuod na kini ni adtong Sabado. Ni adtong Domingo, Hulyo 17, usa ka lalaki ang gipusil patay dito sa barangay Takul sa lungsod sa Sarangani, Davao Occidental, bandang alas 6:49 sa gabi. Subay sa report sa mga pulis, naabtan na nila sa crime scene ang usa ka lalaking naghigda nga nagkadugo ug wala nay kinabuhi nga nailan sa pangalang Raymond Olarte de Arce, 38 anyos, residente sa barangay Kamahual, Sarangani, Davao Occidental. Nakita sa mga pulis nga adunay samad pinusilan sa walang aping ang biktima, samtang laing biktima ang naabtan sa mga pulis nga nailhan sa pangalang si Flor Delis Takiawan Forones, 43 anyos, residente sa barangay Takul, Sarangani, Davao Occidental nga adunay samad pinusilan sa likod nga bahin sa iyang abaga ug dayong gidala sa ospital. Na-recover sa mga pulis ang basyo sa bala sa gituuhang punto kalibre 45 nga pistola, headset, susi sa motor ug kalo. Sa susamang adlaw sa dakbayan sa Davao, dasakmit sa mga personay sa Task Force Davao ug Sirawan PNP bandang alas 2 sa kadlawon ang mukabat 4,250 ka rim sa smuggled nga sigarilyo. Sakay sa usa ka van ang mga kontrabando nga gibiyahe nilang Romel Penetrante, 43 anyos, o Robert Penetrante, 25 anyos nga parehong residente sa barangay Sasa, Davao City. Gibanabanang bukantidad sa kapin 2.1 million pesos ang nasakmit nga sigarilyo nga ipasulod unta sa Davao City. Tungod sa sunod-sunod nga pagkaharang sa mga smuggled nga sigarilyo sa Checkpoint Task Force Davao, gipaniguro ni Colonel Darren Comia, ang commander sa Task Force Davao, nga magpabiling hugot ang ilang pagpatuman sa checkpoint aron walay makalusot nga mga kontrabando. Laing smuggled nga sigarilyo usab ang nasakmit sa otoridad dito sa Zamboanga City ni atong Hulyo 16. Mukabat sa 178 ka mga master cases sa smuggled nga sigarilyo ang naharang sa mga otoridad sa Manalipa Island, Zamboanga City. Ang mga nakumpiskang mga kontrabando gilangkuban sa 104 cases sa Fort White, 67 cases sa Astro Red ug 7 cases sa New Far Red nga adunay estimated market value nga 6,230,000 pesos. Base sa impormasyon, gisakay sa mga suspect sa usa ka motorized bangka ang kontrabando nga mga sigarilyo. Atol sa inspeksyon, walay napakitang legal nga mga dokumento ang mga sospitsado. Giila sa mga otoridad ang 7 ka mga dinakpan nga silang Bensar Jajales, Pajing Muknana, Binbin Asiril, Elnijen Asiril, Min Kadra Sakili, Sherwan Masakin ug Adsmir Baki. Mao kana ang mga dagkong natal sa nagkadaiyang presinto sa kapulisan sa Mindanao ni adtong milabayng Sabado ug Domingo. Rhea Montecalvo, Newsline Philippines. Stay safe. At tangi 130 katuig nga pag-abot sa bayani si Dr. Jose Rizal sa Dapitan City, gihandom o 350 ka mga electronic tablets gidonar sa LGU Mate sa 3 ka mga eskwelahan. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Do you want to be beautiful inside out? Visit RNC Lounge Aesthetics and Wellness, located at Door 3, Molavi Building, Emilio Jacinto Street, Davao City. Your total beauty and wellness center.
Enroll now at Lyceum Philippines University Davao Campus. Courses offered: College of Health and Sciences, BS Medical Technology, BS Pharmacy, College of Business and Accountancy, BS Accountancy, BS Administration, BS Management Accounting, BS Customs Administration, Bachelor of Arts and Sciences, Bachelor of Multimedia Arts, Bachelor of Forensic Science, College of International Tourism and Hospitality Management, BS Hospitality Management, BS Tourism Management. They also offer junior college and the following courses: Now, LPU Davao offers Air Academy Drone Flight Training Program. Choose to take the lead. Choose LPU Davao. Enroll now. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Davao Light and Power Company. Gihandom sa mga taga-dapitan ang ika-130 ka tuig gikan sa pag-abot sa bayaning si Dr. Jose Rizal sa dapitan. Buot mahatagan og importansya ni Mayor Seth Frederick Halosos ang pag-abot ni Gat Jose Rizal aron magpabilin sa hunahuna sa mga taga-dapitan ang mga gibili niini mga pagtulunan sa dapitan labi na sa bag-ong henerasyon. Anyang report ni Kaina Diestro. Giagi sa usa ka musical play sa mga taga-dapitan ang paghandom sa ika-130 ka tuig nga pag-abot sa nasudnong bayani nga si Dr. Jose Rizal sa kabaybayunan niini. Gitaga ag kinabuhi ang pag-abot ni Gat Rizal sa taga-Teatro da Suliman sa simanang selebrasyon sa Revisitamos Dapitan. Matod ni Mayor Seth Frederick Halosos, buot niyang ibalik lantaw sa mga taga-dapitan ang pag-abot ni Gat Rizal kay dinhi niya gibubo ang tanan niining nakatunan dihang nipuyo kini sa ilang lungsod sulod sa 4 ka tuig. Dagang significance ni no, it means the start of kanang gihimo niya mga yung DNA niya nagibili niya sa iyang mga estudyante kanang footprints na iyang gibilin sa mga Dapitanon. So this is something that we should highlight. As Dapitanons, we should be proud as being the only city sa tibok mundo, no, that Rizal has been with and in for the past his most productive years. Ang pagsadula base sa mga istorya sa mga katigulangan sa dapitan ug sa mga nagkadaiyang libro sa kasaysayan mahitungod sa pag-abot ni Gat Rizal ni atong pitsa 17 sa Hulyo tuig 1892 diin ilang gipakita sugod sa pagdunggo niini sa karon monumento na sa Punto del Disembarco sa dapitan. Gituyo sa pagpalong ang mga suga sa maagian nga mga kabalayan ug establisemento sa Barangay Santa Cruz aron makita ang kangitngit sa lugar dihang miabot si Rizal nga ang kahayag lang gikan sa bitbit nga lampara sa Espanyol nga sundalo ang naghatag kahayag sa agiang dalan paingon sa Casa Real diin kini unang nipuyo sulod sa usa ka tuig una kini nibalhin sa napalit ni ining luna sa Barangay Talisay nga karon mao ang Rizal Shrine. This has done a lot of research, in fact dramaturgical research. We consulted local historians, national historians, and the local people here in Dapitan City. Lahat po ay hango sa kasaysayan. Siguro kung may nadagdag, it's not the land, it's the creative interpretation such that this play is coming from the perspective of the Dapitanon. Gipatugtog sab sa grupong Rondalya Ilayanon ang pipila ka mga komposisyon ni Rizal. Buot sa mga taga-dapitan nga isaulog ang pag-abot ni Gat Rizal sa ilang lugar para mahatagan kining importansya ug magpabiling buhi sa ilang huna-huna labi na sa bag-ong henerasyon ang mga nahimo ug gibilin niini busa nahimong inila ang dapitan sa tibuok kalibutan. Jose Rizal. Kaina Diestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe. Kapin 300 ka mga electronic tablets ang gidunar sa lokal nga gobyerno sa Mati City, Davao Oriental ngadto sa mga estudyante sa 3 ka mga pampublikong eskwelahan sa syudad.
Gipakita ni Mati City Mayor Michelle Nakpil Rabat nga iyang gituman ang wishlist sa DepEd nga human sa eleksyon iyaha kining ihatag. Ani ang report. Mismong si Mati City Mayor Michelle Nakpil Rabat ang nagdunol sa mga tablet atol sa flag raising ceremony sa mga empleyado sa gobyerno kaganihang buntag. Igo lang gituman ni Mayor Rabat ang nasa wishlist sa DepEd nga electronic tablets. 350 mini pads ang inisyal niya nga gihatag sa Department of Education Mati City Division alang sa mga piling eskwelahan para sa Literacy and Education Program. Sometime in May, when they paid courtesy to the mayor after the election, naglista po ang DepEd ng kanilang wish list, and one of which is an iPad, mini iPad or tab, that to be given to our students. Kay gusto natin makasukol po ang ating mga estudyante, no? Level up compared to other cities. And because this is your wish, it is my command. Ang tulo ka mga eskwelahan gipanglangkuban sa Francisco Hinayon Elementary School nga makadawat og 142 units, Davao Oriental Regional Science High School nga 162 units og 40 units alang sa City of Mati National High School. We're accepting this with the high hopes that this will really help us in the achievement of our vision, mission, and goals of the department para po sa bata, para sa bayan. Atol sa turnover ceremony, gitimbaya ni Mayor Rabat ang mga achievers nga estudyante nga naghatag og dungog sa Mati City. Giagi sa mga pulis sa Zamboanga City sa Coastal Cleanup Activity ang ilang selebrasyon sa 27th Police Community Relations Month nga adunay temang ugnayang pulisya at komunidad tungo sa mapayapa, maayos na komunidad. Mismo ang City Community Affairs and Development Unit sa Zamboanga City Police ang nanguna sa aktibidad nga gipahigayon sa RT Lim Boulevard. Miduyog sa Coastal Cleanup Activity ang Salam Civilian Volunteers Zamboanga City Chapter nga gipanguluhan ni Ustads Abdul Basit Amil Hasan. Ang cleanup drive paagi na usab sa mga pulis nga mulig-on ang ilang relasyon ngadto sa komunidad nga iyang kauban sa pagmintinar sa kahapsay ug kalinaw sa syudad sa Zamboanga. 200 ka mga parisan ang dungang gikasal sa kasalan ng bayan sa Ozamis City sa Misamis Occidental. Matag pares gihatagan kini og tag 30,000 pesos nga regalo nila Mayor Henry Waminal Jr., Congressman Sancho Fernando Waminal o Governor Henry Waminal. Busa miabot sa 6 million pesos ang nahatag tanan ngadto sa mga gipangkasal. Ani ang report ni Neftali Batuleño. Moabot sa 6 milyones ka pesos ang nadawat sa mga nagka-apil sa kasalan ng bayan atol sa ika-74 nga charter anniversary sa Ozamis City. Sa maong kantidad, nakadawat og tag 30,000 ka pesos ang 200 ka parisan sa mga bagtiayon nga gikasal atol sa kasubaran sa pagkahimong syudad sa Ozamis niadtong Hulyo 16. Ang 30,000 ka pesos ginadawat sa mga bagong gikasal mo'y regalo gikan nila ni Ozamis City Mayor Henry Indy Waminal Jr., Misamis Occidental 2nd District Representative Sancho Fernando Ando Waminal o Governor Attorney Henry Waminal. Gawa sa baong cash nga gihatag, nakapahimulos usab ang 200 ka parisan nga bagtiayon og libre nga suit, gown ug hair and makeup, libre nga prenuptial pictorials ug wedding cake. Gihatagan usab ang matag parisan og gamit sa kusina. Ang maong kasalan ng bayan mo'y labing una ilalom sa mga tungdanan ni Mayor Indy Waminal. Kahinumduman nga una kining gisugdan sa panahon ni kanhi Mayor Ando Waminal o karon kongresista sa ikaduhang distrito sa Lalawigan. Ang gihimo nga kasalan ng bayan, libre kini diin gitubag na sa lokal nga paggamhanan ang tanan nga gasto sa mga bagtiayon. Say usab ni Mayor Indy Waminal, kaduna pay laing hugna sa kasalan ng bayan nga pagahimuon sa dakbayan sa Ozamis, ilabidag nga aduna pay mga nagtipon-tipon nga walay kasal ug kadtong dili maka-afford sa pagpakasal. Neftali Batuleño, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe.
Mao kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang mga balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. Ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa iyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan usab ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!